Layo sa world-class performance sa Cebu dancing inmates sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center ang sugilanon sa matag usa kanila kagipakita pinagi sa ilang dance step o sayaw sa kinabuhi. Sama na lang sa unom ka mga babaeng PDL nga mipakita di lang sa katako sa pagsayaw apan lakin obsab sa ilahang kaanyan. Apan posibleng last dance na nila kini ug kay ngano atong sayran og atong ilailahon ang unom ka mga Bisdak Bay sa CPDRC. Kani ang report. Ang pagpakita sa identity sa mga persons deprived of liberty kun PDL adunay pagtugot gikan mismo kanila sa tinguha nga mapadayag nila nga aduna gyoy pagbag-o ang mga sama kanilang PDL. Subling may makita silang trademark nga sayaw ang nabantog nga Cebu dancing inmates. Everybody going back to do what is calculation. Everybody delegation beat me, fast me. You could never trust me, hate me, kick me. You can never get me. All I wanna say is that they don't really care about us. Ang tatak Michael Jackson hits. Ngadto na subang mga dance music nga gipasikat nila nga mga dance formations. Siyempre, apilusab kining mga babaeng nakaputi sa pag-ikid-ikid uban sa huni sa musika. Unom kanilang mga muse sa pag-ulang nilang nahuman Sports Fest. Human sa sayaw, giparampa sila sulod sa CPDRC Quadrangle. Posibleng kini na kuno ang last dance tungod kay hapit naman sila mugawas sa prisuhan. Positibo ang ilang panglantaw sa kinabuhi, busa nagkahukom silang ipakita ang ilang identity. Proud sila sa kabag-uhan nga ilahang naangkon sa kinabuhi tungod usab sa leksyon nga ilang nakatunan sulod sa prisuhan. Nagpa-interview ko kay diri sa sud sa CPDRC. Murag tanaw jud ako sa akong galingon na jud kausaban, lahi ra kay sa laya. Dinhi kay daghan kag mga makatunan nga wani mo nakatuni sa laya. Sa mong sa tinud prison may grabe sa mong talent ipakita nga talent diri sa CPDRC sa tinud prison may nang pagsayaw. Actually, happy jud ako ang pagsayaw then diri pa jud ko na nakatunog kuan ba. Kada every morning na misaning di magsayaw ana then kada po yes then asta sa religion diri po na ako nakatunan ng religion nga Iba na ako makighalubilo, magpaubos, kaya kanang mga religious. sa laya pa ko wala ko kasuwayan ni unani nga magatubang ka sa daghan kay mga tao. Wala ko na preso, wala ko nakakaton, wala ko nakakuan nga self-confidence sa akong kaugalingon. Daghan di ko nabaw nga mga kuan gikan diri sa CPDRC nga pwede makatunan po nito sa Iglaya. Natanggong man sila sa bilangguan apan kahigayunan usab kini sa pagbag-o sa ilang kinabuhi dungan sa paghinaot nga dili sila hukman. Inay hatagan sa kahigayunan nga magpakabuhi isip tao nga adunay dignidad. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.